lamiya sa kong ice candy, oy. Duwa pa dyan kabuok, bay. Tamis pa dyan kayo, oy. Lami pa dyan kayo. May gani, way klase karon bay. Makakaon dyan kong sayo, ice candy, ane. Lami pa dyan kayo. Orange pa dyan ang flavor. Tamisa dyan, oy. Nindutan dyan ang way klase, oy. Kaya makabuot-buot yung kakaon, ba. Bisagasa. Labi na, ane, oy. Dyan ko kay ice candy, bay. Mabusog dyan ko, ane, bay. Tamis pa dyan kayo. Sakto po, kaya inat kay panahon, ba. Diri ara ko magtago-tago, bay. Basing makitaan ko sa kong mga amigo ba na mga ayaw biyato. Karon, ako ning huttunog sa'yo para way magkapangayo sa ako ba. Unya sa'yo pag ko makauli. Para di ko kasabang mama ba. Sige, kanunan ako din. Lamiyaw. Ice candy, lami kayo. Lami aja dani ako ice candy, oh. Chocolate pa yung flavor ba? Kabalo ko, tamis kayo ni bakit? Chocolate man. Indaw, tilawan na ako ba? Lami oy! Na, pwede juday lami juday ang ice candy no. Ay, mutago siguro ko no kay basig na makita sa kuha ba, mangayo. Kulang ra ba kay ni sa kuha? Lami sa akong ice candy oy. Asa ka ko dapitan no? Hala, naalaging ulit diri bay. Taguan din nina akong isa bay kay aron ipaibog nina ako ba. Kanirang gamay akong kaon-kaunon kay pag mahurot na ni isa, kanina pod para maibog jud siya ba. Taguan na ako ni bay. Asa ka ko dapitan no? Hoy, wait now di ka diya. Hoy, ay tanawa, dako ice candy oh. Lami kayo. Ala, lami na bait oy. Lami man jud kaayo, tamis na jud. Unsa may lasa na? Pangatag bi. Kini, unsay lasa ni? Orange, lami kayo. Mangayo ka, pagpalit. Nani, manjud ka mangatag. Ulit manjud kay ka, salig kay way klase karon. Ulit manjud ko, dugay na. Kani, kulang na ni sa kuha. Na, tagamay lang bi, isa lang gud kaingkit. Mangayo ka, pagpalit. Wala na kay baunda. Siguro gigasang mama ba, kisipat kayo. Na, di ba di ko palitan ni mama? Pinangga ko yun sa pagtuon ni mo. Na, manggani ko ako oh. Dakuha na ikaw. Na, dako kayo no. Unsay tuon ni mo, ikaw lang. Murag lami lagi kay na imo ha. Chocolate pa yung flavor bay. Oh, lami oy, chocolate man yung flavor, pinangga manggod. Panghatag na be, swap ta. Lami mapuna ko ha. Dili ko mangatag na mga ulit oy. Kalami. Gamaya raman day ana oy, si Lupin ra may ganda ko. Unya ka na imo ha, mas tamot man nagkagamay mo ha. Unsay gamay? Kita ka ane. Hala, kadako na imo iskin di ay. Walang kadako ane oh. Wara na katungay mo. Dali ra pag yun maurot. Kani, dugay kayo. Hala, dako na imo iskin di ay. Alangan, pinangga man kong mama. Duha pa jud ka buhok ko. Kaysa paresa ng isa dira. Kay bugoy man, sakto ra jud iyang ihatag siyang mama bay. Kay sakto ra pa diyang lawas. Pero nagtuon